Ngayon, lalakamura na ng mga tanim. Oh, yung mga nandun, oh, yung mga mahal ito noon, di ba? Yung nandun, oh. Magkano na ngayon yan? 1.4 na lang, oh. 6.15 na, 1.4. Guys, wala naman, pero pwede na po kayo. 5.50 na lang ito. Quezon Moreno pala. $3.50 na lang yung sana doon nila. Ha? Sana do, 3.50. 3.50. Mura na ang mga tanong ka ron. Green Congo. Yan. Magkano na yan? 300. 300 na lang? Oh. Saan natin? Ngayon, nalaylay matay. Pero kuan, mura ni sir. Ha? Water lang kasi matagal hindi sir. Hindi na. Inabandon ka na, kawawa ka naman. Oo. Sisigaw na yan. Ay, salamat na dito yung plantita. You saved me, madam. Yeah. Inuwi na kita kasi naapi ka dito. Oh. Tingnan mo, nag-yellow na yung ano mo. Dahon mo, no? Kawawa naman. Uwi na lang kita. Kani, di ba kaparehas niya na, ano? Dili. Ah, lain po na. Good sir. Kami na. Good na sir. Lain di na, murag kaparehas itsura lagi. Ganara ma'am. Kanda lang. Uy, na sila yung croutons. Ang ganda, oh. Ang ganda ng croutons nila, oh. Ano ito? Wala, ibang klase. Ano? Croutons. Oh, di kayo pwesto sa kuan. Airport. Wala ma'am. Kaya nabalhin na sila, no? Ganas layo ka. Layo na. Ano ko kakita nila? Pwede po sa layo kasi. Huwag kayo pa, kung saan pag dito ka? Wala, yan ako. Ako pa ito. Isa, gano'n sila. Katong na dito ba kay Ian. Tugay na ba ang putpud niya ni last March kami. Oo. Wala, namanhin na sila sa ano daw, runway. Yeah, wala na sila dito. Wala na. Pero nagyapon sa linya sa ano ng eroplano sa una, no? Ah, pero dito dulo na sila. Sa tumoy na. Pero kung mga tuka, pwede mo gyapon dito sa ano? Pasin sir. Ah. Nagpud siya mo ato. Ah. Parehas pa na ito po. Ano siya man na? JPI yan? Sabi na? Oo, GPI sir. UPI na. JPI na. UPI. Oh, JPI na na. 200 na lang. Ha? 200 na lang. Uy, napayang yun ka na. 100 na lang yan. Napayang yun na. JPI na. 200. Ha? Yan. Pwede man po kahatag sir kasi pati ako. Kay sir. Ato di Oy. isa. Mas dako di ay. Ha? Mas dako di ay. Basta ko, batay na? JPI? Kanina. Ay, di ni mo. Oo, kanina. Ito ba UPI ba? Kana, mas dako na. 150. Ano lang nagto oh. Kana. JPI. O, tanawa na nakapag-plant hunting pa tayo rito. Ano? Wato yung kita ra. Ilan. Ang atong kauban mga plantita to nagpakalayo na. Kuha na sila sa tumoy sa airport. Meron pa yun, oh. Yung parang, ano, saan mo na? Ano yan?
Kanang murag ano oh, murag Murag bilite. oo, na gamay. Unsa man na? Unsa man ang ano yan, tanoma? Okay lang. Kanang na diyan. Oh. Yan. Kani? Oo, kana. Kailak yung lagi sir, pero 3.5 ilang price. 3.5. 3.5. Siya nga lang na. Kailang. Nakalimot ko. Kailirin mo na. Kanaman na ito, mabuti. Ano, nakastore pa si ano pa, oh. Naka ano. Mao na atong gustong paliton nga Angela nga dili Angela. Sao na? Murag Angela siya og dako pero Nakalimot ko sa ngalan niya. tingan ani niya. Nakainomdom ko sa purman niya ba? Sige palita. Ikaw na bayad na kay mahal. Di. Balik Pwede na. 3.5. Siya na 3.5 man eh. 3.5 man. sir. Siya man mamalit ko. Tanom na, wako kailangan nga lang. But Wala wala ato yung rare bitaw. Atong rare na parang Angela. Oo. Yung parang Angela na saya mo, parang Angela siya pero ibang klase. Baga siya, baga ba siya? Eh, pero kay Trupo Caro, primo. Pero kay Trupo Caro. Magkano daw? 3.5 daw. Ano, 1.5. Kaya nga eh, 1.5 lang. Bilang ko 1.5. Kung 3.5, ayaw na lang. 1.5 pa diyan. Mahal na. Okay, ito yun eh. Very rare. Ito yun eh. Naglakalain. Oh. Hello, sir. Sa ganing nga, nag-imita naman nga 3.5 ang price. Ito murang Angela eh. Sinilubong ko na, sir. Ay, stinilobom. Oh, okay, sir. Ha? Stinilobom? Si Robo. Ha? Steno Lobo. Stinilobom? Sige, sir. Ay, wala na yang yun. Ang yun, 1.5 na lang. Ha? 1.5 na lang. 1.5 na lang ko. Total, ano naman na. 1.5 na lang, sir. Dan. Mahal man. Mahal. Ha? Mahal man. Uy, ang ganda nito, oh. Hindi mo po to? Dili, sir. Ah, dili. Ganun, pero kay Ma'am Lina niya ipalit na nata ko Ah. may anak ko. Hindi na puro. Puro nga, 700 lang, oh. Puro malina. Mahal man ang 3.5, mahal man. 3,000 na daw lost, sir. Hmm? 3,000. Mahal man. Yun na 2,000 na lang. Nuan na. Ayaw na lang, ayaw na. Next time na lang, pagka ano. Mahal man. Stenolobom. Mahal man, eh, 3,000 daw ang alas. 2,000 rin na. Oo, 1,000 ko no. Takbo na dayon. Wala no. Ano may mga litron? 2,000 pwede. Siya man mahilig pa rin sa tanim tong duwa. Wala na. Kami na lang siguro na ibilin mahilig, oy. Ala, oy. Mahilig pa rin sa tanim mo. Ha? Wala talaga nakakita ng tanim. Tausan lang halang. Ah, sige, sige, sir. 100 oh. Ganda oh. Ito ba yung market do sa atin? 2,000, sir. 2,000. Oh, pumayag na 2,000. Ano sa mana? Radyatom. Dili radyatom na. Ayun eh. Oh, 2,000 daw. $2,000 daw yan. Unot, maestro. Ano lagi? Napahamak na naman yung pera ko sa bulsa. Ang sulti nila. Sir, Ang sulti nila. Kanang di mo kuno kailangan ayaw palita. Kay unsa unya maka-realize ka. Wala na. Ha? Hindi mo ginunan. Kailangan ng mata ko. Oh. Mata daw. Still na. Oo. Stenolobom yan? Sila, di Barnito Lulaw, imunta, nagpintas ti, yung napasaksak, darakil nga din eh. Tsaka makapal lang daw. Bagong puto lang yata yan ay, di ba kaya? Di, dugay na na di rin, no? Mugay na ni sir. Yeah. Mugay na gyud ma. Kuan na gud ni diri sir murag mga Kailangan yung gusto po ng araw yan ano? Oo.
Siya man pagpalipad. Philodendron manggod na. Sige. Parehas sila sa uban. Bayaran na. Ah, bayan na, okay na. Na. Antay na. Okay na. Na. Sas.